Maayong buntag mga ka-riders. Karong adlaw, drive ta gikan Bulacaw padulong AS Fortuna. Para sa uban, normal lang ni nga commute padulong trabaho. Pero sa mga rider, bisan simple nga ride mahimong gihapon nga may adventure. So kung ganahan ka og relaxing motorcycle ride, pwede lang ta sa ride. Mao ni ang usual route nato. Karong adlaw, padulong trabaho, Bulacaw padulong SRT Road. Usahay traffic, usahay peaceful kayo ang dalan. Pero pud mao pud ni ang rason nganong daghan rider ganahan magmotor. Bisan padulong trabaho, mura na gihapon gamay nga freedom sa dalan. One of my favorite parts sa ride kay ang SRT Road. Open kayang dalan, ug nice pud ang view sa dagat. Kung rider ka, makasabot ka sa feeling nga mawala na may stress while riding. Sometimes, a simple ride like this is enough to clear your mind. Daghang rider mingon nga ang motor dili lang transportation para sa uban therapy ni. Bisan short ride lang pero ng trabaho, makapag gihapon og relaxing moment sa adlaw. Of course, dili gyud malikayan ang traffic especially padulong nasa city. Part na gyud ni sa daily ride sa Cebu. Pero mao pud ni ang reality sa mga rider na everyday ka commute. And just like that, padulong nita sa IS Fortuna, simple ride lang gikan Bulacaw. Pero para sa mga rider, bisan short ride lang, full ride lang gikan Bulacaw. Pero para sa rider, bisan short lang ang ride, makahimo gyapon og small adventure. Mao to ang ride nako karong adlaw gikan Bulacaw padulong AS Fortuna. Ganahan ka og relaxing motorcycle ride videos, kuyog lang sa sunod nga ride. Ride safe always mga riders. Don't forget to like and subscribe my video. Bye!